ginalantaw karon sa ato ang mga otoridad, sumala pa sa ilahang kumbaga inisyal nga mga pagpadubay kay duna daw impluwensya ang online game, particularly ang Gorebox subcategory sa Roblox nga dula kasama mas nila. It's a joke time na pod sa Philippines kasama sa Pilipinas. Kinsa may tanga mutuan ang moingon ka nga na impluwensyahan sa dula bantog na himong bayolente ang usa ka bata. RMN Kuskus Batikos. Ngano di itong mga kiniha kung itandi nato kasama, kung ibutang nato case to case basis. Wala pod ba na nagdula? Dili ba nagdula pod ning mga hamtong karon tong bata pa sila? Nganong wala man na ing anak karon? Monay dakong pangutana karon kasama. Kining mga hamtong karon, mas gory pa gyud ang ginadula, mas violente pa. Kanang Roblox usa man na kingkoy man kayo na. Nyawingon mo sa amoa nga mao nay naka-impluwensya nganong nakapusil na ay guts. Mga mukadlit og pusil ang kanang bataan na tungod sa pagdula ra og online games. Binuang. Tanga na lang yun siguro. Joke time na lang yun diri sa Pilipinas ba? Ingani ba kaubos ang tanaw sa gobyerno sa katawhang Pilipino? Muingon na sila nga, bulok bitaw ng mga tao diha. Makalikay ta sa tuwang tulobago na naingnar na. Pwede ra itong muingon na diha nga na-impluwensyahan ng duha ka buok bata sa pagdulag online game. Imagine ha, Roblox nga animation. Unsa kapangit og animation na itandi nimo sa ubang games nga ginadula sa mga batang 80s, 90s. Itandi sa graphics sa una. Grabe ang graphic content ana. Nganong wala man lagi na impluwensyahan? Mo na dakong pangutana ron.